Nga ano man na, ngagimuta-muta man na, Dok. Uy. Hello, Dr. Bon. Please help me. Gahang mata. Nagmuta na napuwa ng hubag. Sir, ice na yan. Pikas mata, no? Uy, kadyo. Good morning mga kagahi. Kamusta mong tanan diha? Karong adlaw is bao naglibog ko sa adlaw awan pista bitis langit kay gauwan init man. Welas dalton di aloy ka kay gipiskat ag isa ka mata. Wa mi mahimo kay uso ka sa alisya halos nahurot ag mga tawo dari gipiskat. Diha pag isang yaya arang lami anang mata ya. Kuya, kamusta? Agahan naghuwat na lamang puko kara katuwa na halala puwa na di pagsugod. Gabi ka dan raman to orang katuwa, kadyo. Ara usuha jaga ajo dari guys anja. Si Dalton hanam nang ipa-check up na nas eye drops pero bintahan nagkaija na, bintahan na. Gahapon mo jumur na puwa juto ka no luoy no murag na insect ag kayaya enta mura man nagibuzing giti aba sige paak nag kuan. Migas. Bita uso ka ajo ron. Bisag asa ka makakita lagi pang piskat ja airborne man siguro na di ko sure pero mag airborne na siya ganang makuan sa hangin ba. Just Dalton taw nakaikyas ag ako. Murag kato imna na hada junog immune pro. Kana bang vitamin C ag si undoy hanginan nga inumput kay sa mga huro tadani na mahal ra ba sa eye drops ag pila to ya 3,000. 3,000. Kalabi pus gibati 335. 335 dali man pagka harang sus. Jaga may rakadyo, ja kun mahurot mo. Kanan. Mas lami na kay ag ay mo kay kuan ra tong ay mo para raman tus kanang dry nga mata. Hydration raman to. Kana lami na kay antibacterial jud na para jud nas piskat. Nahurot na magpara pang kuan ni pang pero mo kataw-kataw pa, ya, ug ni kataw-kataw nimo pwede pa to pag ay mo, pero grabe na dyan ka, sore na dyan ka, nang hubag na dyan nga, kinahanglan dyan to ka ng antibacterial nga eye drops, ipa-check up na. Pero mga dagkang tao pwede ra magpa-check up kay mo suko ra magatang lawas, pero mga gagmay nga ni, gagman tuto ilo ilaman 5 months pag ipiskat na. Oh, loko. Na isda iring man si aton iton. Isda iring ikaw? Tun tun tun. Arang kalami ipamaak. Agidjang dari pa guys. Nanay na. Puti. Padung na mo. Sagub. Agidjahang ngipon. Maka-excite. Sa kaya purma na nabang nanay ngipon ba? Murag butig rabbit. Nagpurma. Ag problema. Guliwat sa mga ngipon nga mga hilang. Kahilang man yung ngipon sa pag-veneer. Sa mutag dyan tatay. Arang hilang nga po. Kasi panghikik. Amusiko. Daot. Basta hindi mo hilang. Agka na nga mo hinayada na. New set na na. Katungdas ni. Gahapon mo siguro to. Napilo na naho. Kana new set na pud sa mga hinayhay. Kaya sige na jag panglabawa na ilang buhat sige na nagbugutbut. Buntag labaw, tulaba ini kog malaba na pud sige ra maglaba ngano nagminjo. Unsa man ning set ani mong palit basin pag napukumuangay. Palit ra mig sudan. Short patak adlaw. Piaw simbak ko kadiya pang pud ni baho. Toho, naligo to na sa gabi kay. Kadug bagdi maka ligo. Kami so alami. Well, lami adud pud guys kani merang lami. Tanawan din so. Imagine alam mi dani kay wa pa ya budget ro mga panahon na. Impas agad ang budget sa mga tambaw. Oh, grabe. Paita lagi mga tao dari mura lagi nga lansijang. Napuwag mata, grabe jang usuha dari aga ng piskat. Na, bawjud. Aga ko gipiskat ko sa una gamay pa ko. Ano ko kanindot man sa feeling na piskatan mo ka ko. Ug kita mo na nagmata ng bradulan si Jang wa na gipiskat na ko ana. Saan taman nga nauso man dari ja. Ingan sila di ako piskat. Oh, ingat dito sila di na ko piskat ng kasuway na no. Piskat ko una sa bata kana kasuway naman ito. Mao lagi. Aga ko bitaw kasuway ko sa ana dugay ng panahon ako kay nimdo mugon say bation. Basta siguro murag sambo siguro sa kalimutaw. Baliwa ra sa una ka mga. Sa una baliwa ra man ja. Kana bitaw nga na di jadi mapugngan bitaw kanang murag na uso murag na kanang tawag na epidemic. Pandemya na. Kada bitong aran na bitong kauso. Mga hawt ninyo mga kagahi. Ay gini na ni gabi Ini na muso agad Uy hala kaya. Sana ka. Man man pangan ani jog agukuba na abo lagi. Ano de bulang hudi sayang ka ajo oh. Di suman di ay matan gida kay buwan ra kadi ko mukha suman nga ingani nga. Di ko mukha og suman ingani nga biko pero pag buros na he. Medyo ko mabuang na nang hilak-hilak ko undoy na nag-aso pangitag nga na nga suman og biko. Pamahatan nga kagahi. Dugan ako naka-upload vlog ngani ba mo isusuri ta kay kasugar kay hera man voice over kay. Nalagi sig mga ni agi ag munisipyo, tuwa munisipyo ang bibuha sige tugtog. Nabi to sila murag bawon. Murag 1 week nila bitaw nga event nga dibo sila na sila mga games nga na ja. Ang di ko na buto-buto man nga over ko kay mahilom na sila. Ang is over.
Uy, anak ka ah. Hani man na. Anak kang hiwa. Uy, sukubaw. Ano nga, i-blood ka na. Pagkuhan ni kaya ay, kuan. Nagpilibunan. Napod. Sama ni. Ay, kubaw gyapon. Ubaw yapon. Huy, tawa na itong, agad sa itong mga high blood. Agad sa itong Baw, sign blood. Napod. Ay, kare kay sabaw. ang kami nakalugar may ugdo nga kaon ron kay napiniutan mas dalton dagto ang undoy. Mo nang Natan sira man yung bugnawan ng anin unan bugnaw pa mi simuds ito. Hinuot siya. Kaitan. Oo, Ang aircon tanin, no? naman ang gipang alas 12. Pag kurinti Wala. abot nag 10,000. So, meron ni. Bugnaw pa man pag kwarto. Napod. Ilali magbayad ng tuto May isa dug tasa. Sige ya. Ayun. Uy, lami ang ko bawa kay crispy man. Pagkatong-katon! Katon! Arang luya gatang ton. Ang ton. Arang kaluoy laman nin taon. Sige, tiam-tiam. Kaya ngipon ning lusot na. Wa pa mo kalusot. Pero na nang hubag na. Until. Igura di mo ka. Sampa. Di alihan naman na mag-unlan. Kuya, wala pa nang idang pundas ng unlan kay Ipok. Anong sige ka, Lili? Inipok ka na isang kuan, unlan. Nabintaha jud po dagi dyan kuan. Mata, sagi pa to. Magsali po Ha. Uy, lamig sa nina. Sali-sali ko. Sali-sali ko ang sinina. Uy, paupo-upo man. Paupo-upo man lagi na Dalton. Kumo nagligo, si katon. Naangay sa sininahan gipalit tapos kuan bikyo na buho. Biag ipok. Uy, ipok ng pakido man, wow legs. Ton. Ngipon na jud ka ba si kapangitkit? Sus. Nahurot pa dyan ko magko ha? Ay titir di kit-kito ni buong. Guys, si Dalton natug na mo naman kuhung sa alamat tatagis daplin kay dugay dito siya natug adlaw. Bawo lahi na mag-idzahang routine ron kanang sa una si katog umutungtong day kanang 5 months kanang hapit na mo 6 months. Mo unduwa na jud sila. Mauna nga murag ingon sila newborn kuno may lisod para na mas lisod pa ron. Kay newborn bahala wa kay tug di pa man kadyo magkilas-kilas sila. Karon grabe naman kiata mo sige mag-waiting. Nakit pila dun. Kaya hindi mo pag maumod bang po. Dapat mag-bukan ka ito. Daday ko dari mangga. Palitan ko undo. Magpanit ko buang bukan. Hindi magahalain. Magpurong magmatoy man eh. Si undoy kay taas abuhan. Nagpiti-piti. Nagdigamo. Magkamong kahoy. Nagpiti-piti. Diya vitamin C ni si Jaso. Makatabang ni siya pagpagang-pagang. Nga di ta matakdag piskat. Eh si Yaya. Araba mura na ulit matag sundi. Delikado ka adyo mo. Takdan ko. Mahal ang kuan ang eye drops tag almost 400 pesos dagamay ra kaadyo. Insaw kaming tanan kuan magpalit og eye drops. Ay kaso kuan kwarta nga. Grabe ra bang ka. Pagpiki kwarta ron sa hinay kita sa ato nga vlog. Kaya wa ba ni ipang share mo na. Kamu pa na blame. May batasan. Wait. Wa man day may sudlanan kay to am day yaya na das ilaw am day ni jagat agbalik kani si yaya na pantay gud kaya hagbas gud kana daring kutsilyo hait ra pading ngano ani mo datang sudlanan nato at ami sudlanan nato daning ato ang mangga gud dia so arang kalam ika guys pero mura kumuk lagi si jam mura man siguro ni jag ahap hait ra pagkaadyo ning kutsilyo kani regalo ni sa ang classmate na pagtasal ni Sir Perus, maestro naman. Pero sa una itong ing nagmagno. Karon maestro na, uwa na ta mag-ining nagmagno. Sir na ta kay. Kuan naman na sila, delikado. Ay, ubsan ta. Pero close jud mo, okay ra man. Tawag mo kung say mo kuan. Close man yung pod ni. Mag-slow. Parang haita jud kusilyo. Guys, kiba kung gilaway pod mo na. Pero, sinsya na gazid mo. Kaya aga ko dugay ra gazid ko nag-crave og mangga nga ingani kay. Di po ko ganahan dagtong na tamis kay mura putag di tama satisfy kay tamis man kana bitong night time kita mga budget ni tag aslim mura man tag nog aslim abog ako ra ba pero kasagaras mga budget murag nog aslim kato di ko masatisfy dagto kay tamis man
Kani, okay ra po nga ni basta kabangaan, pero dabong po niya nga, hindi po magsilbig. Grabe pag imong ipon, hindi na pagkakaaglain, kay niluwa ka adyo. Nami sa mangga, uy. Naglaway na nagtanaw. Naglaway na nagtanaw diha. Murag dabong ni Sid, na ahag, pero Sid ka ko. Di sa kanin palit magana ni Day nga murag napiki ka. Murag lain. Ay, magkuha sa kong asin. Ang asin nga igamit mga kagay is Himalayan salt gihapon kaya dapat mong kusalin. Masilti ko na nga klase nga asin. Diya, ng pink man ni color. Di kan pa kunis Pakistan, grabe. Ju up ko ni ka anan uy. Siya ya hatong hagdon siya ka untay. Vitamin C man ni. Ning green mango. Aray, manghapak ko kunit pa ilalamang nga jud gihidlaw na. Dali na ya. Si pagkaaga na ito ang nga natin mata. Ano lang na ninyo oh. Kasi wala ikag diha. Ano ning hiwa indaan. Si Undoy busy darang ijahang bagong negosyo. Ay ijang bagong negosyo yung hotcake manuroy ko ng munisipyo kay daga ra may munisipyo dari. Ha magimong niluto. Diyan na day mo palit ni mong arang hugawa magimong lutoanan. Bayad sila. Ah. Pero hinlo magkanang imong. Balik sila. Kay ba o kay magibidyo. Oh, kay ba sila. Yung mga idin jo. Asa man to na kumpitay? Ano? Mantika. Tsak kuya wag butanganan ga. Ito hinlo man ni guys, mural na magubot na nawon. Kaya na may karton pero hinlo lagi na yung trabaho nang hunaw lagi ka. Oh, gapon. Hindi na may uling ni pilit. Mo ni jang final kuan. Yan ni hotcake Pinoy. Ano niya sa hotcake Pinoy? Uy, sus, kami uy. Samot ko na dikatambok doy. Ja. Pagpila pang buok na doy mamalig na kagsugod. Dos? Ah, di ka kabawi. Jis naman, ron hurot sige mong balik kay Sumbag man dos ko. na mag-imo. Musumbag. Bagan man ako. Ay, wait na. Bag. Batasan. Sa baan sinay mong kahoy nga nas dalton mamata sig piti-piti. Tanawa lagi.